Naglalakbay. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. The
Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hi! Maayong Sabado sa tanang mga sugar daddy sa kalibutan, sa mga matrona nga gipangkatlan, sa tanang mga manglabnihay sa kulon, sa tanang mga mahuyang nga bunguton. Welcome sa ato ang program, and The Not So Late Show. And I am your host, Jason Monteclar. And before I forget, sa mga ni-like o follow sa amo ang Facebook page o sa mga ni-subscribe sa amo ang YouTube channel, daghang salamat sa inyong paghangop ning atong inato nga tulumanon. The Not So Late Show with Jason Monteclar. O kaniya, ang ato ang top 10 nga tuo-tuo sa mga Pilipino. Top 10. Atong top 10 nga tuo-tuo sa Pilipino. Number 10, dili pwede maligo ang babay kung dugon kay basin mabuang. Number 9, dili pwede manilhig og magabi basin maapil sa daspan ang swerte. Number 8, ayaw kaon og dukot kay makagahi nas o. Number 7, ang manghingo ko og gabi nanungo og mga parente. Number 6, sakit imong tiyan, taas imong hilanat, labad imong o, aw, patutho. Number 5, ayaw tudlua ang punuan sa dakit kay basig mapungkol ka. Number 4, dili maayo matug nga basa ang buhok kay basin mo mata ka nga buta. Number 3, kalit nawa ang remote, kalit nawa ang sudlay, kalit nawa ang antiyohos, ay kabalaka, gibinuangan rakag duwende. Number 2, ayaw buka ang samin kay malason kuno kag balig 7 ka tuig. O ang atong number 1, nga tuo-tuo sa Pilipino, bisan unsa pakakagahi, kinahanglan manabi kung mangihi. Carlo Acutis, usa kini ka 15 anyos nga batang Italyano, ug tungod sa kakugihan aning bataa nga musangyaw sa pung sa Dios diris internet, lagmit mauni ang mahimong labing unang batanong santos sa simbahang Romano Katoliko. Matud pa ni Cardinal Angelo Becciui, head sa Vatican Saint-Making Department, kinsa pa ba'y gustong magsantos rong panahona? Kung Katoliko ka parehas nako, angay lang nga mutuo ka og santos. Although a saint is a dead sinner, edited and revised, but the fact is if you're a Catholic, you should know when to take heeds ngadto sa ato mga santos. Ug ang simbahang Katoliko gibutangan og santos ang tanang butang sa kalibutan. Naay santos sa mga panday, dunay santos sa mga hubakon, dunay santos sa mga byuda, gani sangpita ninyo ang santos nga si Saint Agathios kung gilabdan mo sa inyong o. Apan ang maayo kunong sangpiton, mao ang santos nga si Saint Apollonia, kana kung gisakitan mo ngipon. And you know what? I have read all these things tungod aning libro The Sapiens.
Ang author kay si Yuval Noah Harari. Kung makalugar mo, basa-basa sa tagamay. Pag-arin ako studio, kabantay ko nga inanay na sad nga nibalik ang pollution sa hangin. Nabasa na ko sa news, may labot ni sa impact nga nahatag sa dihang gi-lockdown ta sa una. O sigon pa sa Center for Research on Energy and Clean Air, o kining CREA, at the height sa pag-lockdown, for the first time in decades, kadto pa naka-experience ang National Capital Region nga perting limpyuha sa hangin. Nawa ang polusyon, nawa ang abog, nawa ang aso. Literally, tungod sa kalimpyo sa hangin, makita na nimo ang China. Now, aritas noise pollution, nihimo uglak ang gobyerno sa tinguha nga ipaban ang mag-videoke. Bisan adlaw nako, tungod sa makabalda kini sa mga tinun-an nga naa na karon nagtungha pinaagig online. Bitaw, kitang mga Pilipino na bantog gyud ta nga mukanta. Unya, dili na pud na importante sa Pilipino kung nindot o bati bakag tingog. Ang importante kung taas bakag utong. Time pa, di ba naaman to'y ordinansa ang Cebu City Government kung unsa oras sa kutob dapat ang mag-videoke. Gituyo manggod na kay ang Pilipino di makamaong mutanaw og relo. Di mo undang hangtod di pa manira ang palitanan nilag ice. Samot nga dili importante nato ang lyrics. For example, kapila na ko kadungog nga gimorder kining sikat nga kanta ni Elton John. Kini bang Can't you feel the Lion King? Apay lain, oh. Ay na lang, kay basing ma-discover to mga higala. Sa pikas bahin, hisgot taglain. Ni pagawas di ay og report ang Philippine Population Commission matud pa sa POPCOM. Nearly 2 million women in the Philippines between ages 15 to 49 years old ang ilang estimate nga maburus karong tuiga. Pangutana, good news ni or bad news? Again, mangutana ko, good news ba ni or bad news? Magdepende tingali kung si kinsay imong gipamabdusan. Sigun pa ni Trade Secretary Ramon Lopez, kini, 4% ang pagdaghan sa mga registered online business during the 6-month lockdown. Bisan unsa na lang gud ang nanulpot diri sa ako ang Facebook. Naay apps nga namaligya og kaang, naay online barter, naasay online bookshop. Pero ang pinaka-champion sa tanan kay ang naghatag og free subscription ang Pornhub Premium. Bisan kapila pa nga mo deklarar ang Department of Health nga low risk na kuno karon ang Cebu sa COVID-19. Apan sa akong bahin, di gyud gihapon mahitabo nga mukopyansa ko. Tungod basi mangkod sa pagtuon, ang kagaw lagi kuno kay hilig mamili og minyo. So no kopyans. And by the way, nihangyo ngadto ni Mayor Edgardo Labella ang mga negosyante nga nagpadagan aning mga sikat nga sinihan diri Sugbo. Nga patugtan nga paablihan na kuno sila. Pero nihata og supak si Konsehal Joel Garganera ani nganong paablihan man nga dili man makonsider nga essential ang sinihan. Dili priority unya kung mabuksan ang sinihan imbis padung nakawa ang kagaw basig mobalik pa hinuon. Pero giremind ni Congressman Sani Lagun ang IATF nga sakop diha si Garganera nga dapat i-priority usa nga pabuksan ang buwangan. Total, wa man kunoy sinihan ang tuburan. Taga-tuburan man kunis Congressman Sani Lagun. Unya parihara ba ni sila ni Konsehal Ninya Mabatid nga puros mga mahiligon og manok. In fact, kumusta naman di ay si Konsehal Mabatid? Stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Nigawas man to recently sa balita nga gikiha siya og graft and corruption sa iyang kanhisakop tungod imbis ipanghatag gipamaligya naman hinuon ang mga manok. Pero sa tinuod lang di ko kumbinsido ani. Kita na ba mo sa personal kung unsa ni si Konsehal Ninya Mabatid? Di ba ma-insecure mo?
Kaysa tinuod lang, sa panit palang daan, why bisan kinsang matrona diri sa atua ang makalabaw sa kahami sa aniya. Murag mo kantidad kuno ug balik duha ka Nissan Navara. Tan-aw ko ang nagasto sa pilok palang daan aning bayana. Tigon pas mga taga City Hall, mura kuno mapunder ang ilang suga didto session hall kadasod aning mabatid tungod sa kaisog sa pahumot ani. Ug gani, ingon pa sila, wa kunoy dili mapandol kung makakita sa kapua sa wait aning bayhana. Napangutana, mutuo mo nga managinot og pangawat o pamaligya anang manok ang kining dato nga konsehal? Para nako, kung dunay gibaligya si konsehal ninya mabatid, di tingali manok, kundili ang tapay sa manok. Sabot mo ka ng tapay? Tapay ba? Bitaw, bibo yun. Basta Cebu City Hall. Di yun ka magluya di as intriga. Astang sa tinuod lang, makasud gawas naman ko diya kay daghan magkong amigo. Astang kolor sa imong manicure, maombudsman pa ka. Napailain, si Cebu City Vice Mayor Mike Rama na center of attraction makadiyot human nga iyang gipamahayag nga angay ng patugtan nga makagawas ang atong mga senior citizen. Of course, supak ani si Mayor Edgardo Labella. And then there was also one time may labot sa Cebu City Hospital niingon pod si Mayor Michael Rama nga matud pa niya kinahanglan kuno nga tiwason gyud. Himuong priority nga ang tibuok gyud na po kaandana maoy ipatrabaho. Pero supak gihapon sad si Mayor Edgardo Labella kay ang iyalagay ko ng priority nga tiwason ang kining tulo ka floor. So ang tanang gisugyot ni Mike Rama supakon ni Labella. Unya timan gakuyog ra na silang duha. Mutuon ako nga ang tinuod nga higala dili mamuko-buko. Dunggab sa atubangan gyud ang husto. Ug mo ni ang nahitabo ron diya sa City Hall. Way buko-bukohay, dinunggabay at ubangay. Hisgot tagamay si Cebu City Mayor Edgardo Labella ni pahibaw. Karon, bago lang ni gawa sa balita nga at least 10 billion ang iyang nahuna-hunaan isip maoy iyang i-propose nga budget for the city para next year. But let us talk about priorities ug unsa gyoy angay unahon paggasto. Like kining baha. Angay pa ba ning mugasto sa baha? Kadugay na anang nasulbad sa gobyerno kining problema nato sa baha. Like for example, kanang baha sa Loriga, gibalhin na ron dito sa Padilla. Kaya kinsa man kunoy wa panaanad aning ato ang mga baha-baha sa tua? Di ka Pilipino. Kung sa imong kinabuhi wa ka kasuway og pamista, ug wa sa kakasuway aning baha. Kanang building sa Cebu City Medical Center. Sa kadugay na ana diha nga way human-human, actually doon na ko'y sugyot ninyo. May pagmagbutang ta diha og hantakan. Kay kini magong hantakan mga igala, mas doon na pay puruhan ang pobre nga mudaog. Liman mo at the peak sa COVID diri sa Subo, taliwa sa kabalaka nga napuno-puno ni adto ang mga hospital, ang Chongwa, ang Cebu Doctors. Kalit pabitaw nga ni-announce si Dave Tumulak nga di angay mahadlo kay naa natay bag-ong minteryo. Nabali na. Ang mga gipangita kaniadto sa mga nasakit, temporaryo nga kapatambalan. Dili ang kapuhulayan sa walay katapusan. Nagkatuali ang tubag sa gobyerno at that time. Naguna ang tianilas kaysa tiil. Ang karwahi kaysa kabayo. So atong hangyo karon ni Mayor Edgardo Labella kay 10 billion maning imong gipangayo, sir. Kung mahimo, i-priority na gyud nga matiwas ng ato ang Cebu City Medical Center. By the way, apil ba na sa proposed budget ron ang pag-modernize sa system of distribution sa financial assistance sa Cebu City senior citizens? Kay, mangutana lang ko. Kay hapit na lang kada buwan, magsigig pa da og papel ang gobyerno pagpa-fill up balik-balik anang mga form
Yan nireklamo na tao ng mga tiguang kay tungod ka balik-balik na lang ilang gipirmahan basin unya kuno madugay makasag-o na lang unya sila sa ilang mga pangan. Roy! Sige pataani. Og di pa tungod sa transparency and accountability, magwang lanis putos sa buwad ning ato ang konstitusyon. Usa sa mga garantiya nga di kapaturagas ang mga anaa sa gahom tungod mahimo silang manubag sa katawhan o galing masakpan ang ilang mga pasulabi. Og lakip sa mga gusto na kong tukion, kining mga sakyanan sa gobyerno nga nagpadagandagan diasdan nga itom kaayog mga tint. Kining tint sa auto, gitugta na aron dili suwaw sa pasahero sa sud. Ikaduha, aron sa dili alimuot, kay pirteng initas Pilipinas. Apan lahi na pud na, kung ang kaitom sa tint anang sakyanan, mauna hinuon ang mosalipod sa tanang mga kabuang nga pwedeng himuon samtang naa sa sud. Sama sa kwaknit, hadlok mahayagan ang mga itom og tanlag. Ugway taong gusto makit-an samtang gabuhat siyang binuang. Kanang sakyanan sa gobyerno gamiton lang na kung dunay lakaw nga subay sa iyang katungdanan. Apan kung gigamit lang ng sakyanan sa gobyerno para iserbe sa tigbakay o iserbe sa uyab, hinumdo mo ni atong mabini barangay Captain Ray Oybines nga dito kay hikugsod sa iyang Toyota Hilux nga gipanagihan sa gobyerno. Gihimong personal nga karwahe ang public property. Unya, libre ra kaayo nilang buhaton ang tanang milagro sa kalibutan gumikan kay di lagi makita ang ilang naong tungod sa kaitom anang ilang tint. Unya, kung ireklamo na, aw daghan kaayong pwedeng lusot, di to ako, iro tong naspronsit, nidagan rotong iya, basta daghang alibay nga makaipsot ra sila sa pagduda. Apan, mao man gyud na. One should be accountable and one should be transparent when you are in public service. Kahibaw mo, unsay nagdagdimal aning serbisyo publiko? Ang publiko. So kung wa mo kauyon, ayaw mo enter. So atong pangutana sa mga taga DILG, mga idol, sige pataan eh. Unya kay lagi ang tanang butang sa kalibutan, do na iyang kagulingong utlanan, magkuyog na punta sa sunod semana. And of course, you can follow us on our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Ug alang ni adtong mga buta ug sa mga nagpabuta-buta nga di gustong mo tan-aw sa ako ang beauty, mahimo ra mong maminaw pinaagi sa Spotify ug iTunes. Ug sa tanang mga nakauyon ug mga naungo niyaning amuang tulumanon, tungod takos kami sa inyong gusto, mahimo kamong makapadangat sa inyong suporta pinaagi sa pag-amot ni aning gamay nato nga alkansiya. Ayaw kalimti, palihog lang, bahalag magkinaunsa, kay wa naman tayo oras, halang dun si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.